Now put your hands up. Rapolo Dumudoog, laro sa Calle 22 Resto Bar, diri sa Bugo City. First battle, yo, maglagas! Yeah, big shoutouts, 6010 Productions. Dahil salamat yun ni Toyang, big shoutout sa nitabang na mo diri karon. O syempre, sa natin rin tanan karon nung gisuportahan may gipili lang na tanaw karon sa Dumudoong sa event na to. Dahil salamat yung tanan. Sa akong wala, gikan Danao City, make some noise for Idol! Sa member sa pro, sa PTC. Mura. Sa akin, ano na to itong Idol ba eh? Sa akong to, gikan Mandawi City, make some noise for Ken Lord! Manakwentos daw si Idol, pili niya unang Pasok, yo! Minatatalan! First battle! First round! Ken Lord, minatatalan, let's go! Yo! Game! Daghan nagingon nga lugi daw ko ning matsapa. Kung edad mo'y basihan, buong kisa may dili mabalaka. Pero bisag tabang pa mo ni GI, humalon labas aning duaa. Kevin versus Tiguang o dalirang pildihon gamit taktika. Huy nganong napil pa man ka kung ang tuyo ni mo lingaw-lingaw. Kung tripping ray mo ado, sakto tryout sa survey, adto pag hinanggaw. Maahat ni kaluto ron tungod sa kung kainit, bisag grabe pa kailaw. O katong gitupat na dyan Leo, mas nisidlak pa kus Danao. Kung bar sa isgutan, kani akong dala kay mga prisko. Kay ni sukol man kag Ginoo ay pagpiniling nga Antikristo. Wa kay angay ani nga liga. Sila ang saksi mismo. May pamuuntang na lang mo sa hip-hop scene. Doon mo maxi prisko. Narapper lagkalit ang sa unang kameraman. O dugay na kananiid pero pareho ang baguhan. Nagako na gani ang mo shoot. Tukil siya ron di ka makulbaan. Batol ni di ka kabaw dire kameraman. Batol ni di ka kabaw dire oy kameraman. Kung jokes ray mo ado natayan nam nang styla. Kay taga-spit ni mo mura mag si Gia ang istorya o. Naminaw lagi sila pero nawagtangan naman og gana. O naa din ay ghostwriter ang amaw kay ang lapis boliyok na maginusara. Nyaon sa Jasper. Basin Casper kay wala lingaw mga tiguang kundi mga bata ra. Dako kay kakalagot mo ang giatbang ko ni Muguwang. Bago pa ni siga kong kalayo, boss, dili ni mao ang makapong. O dili ka kadaog bisag tauran pa kag duha ka buwang. O nara kay tsansang mo daog ko ang duwa. Papati ay naog-naong. Batos rakas batos sa kong amo sus grabe ka kiwaw. Kung mapildi ti karon dili na ako ika-proud. Pero dili pod nimo ikaw wow. Time. Game. Sidlak pa ka sa Danao. Itong pumalagya, mura kag kabaw. Wala, guwang pa may GI. Mas guwang pa magiyan akong dagway. Wa ka mauwaw, ha? Kontra nimo gamay, pero ikaw daong kabaw. Game. Pag-ong tomo versus pag-ong balik. Kontra humok, kontra spagtik. O tinaygahi, kaya pagka magtik-tik. Sansan mo nga budog. Matara sa insik. Kaya ang pagpildi na ako, dili matik. Makatama, raskirunin kung mag-adik-adik. Kaya di magsilbing baguhan, kontra snitik. Galawang warrior, giduwa ang classic. Yan ang pildihon, bisag gamit bisik. Ngunit yung pakusgan kay di ni abdik. Kayo nang lutsan kay weak pagtaktik. Okay, weak pagtaktik okay. Ibawan na yung daan. Galawan na yung bata, binata na ibawan. Masakit. Wala yung masakit na tira kay masakit na yung gilanpan. Jan Leo, sa tanang pwede kontrahon nga nung kalimpa may munggatag. Abi ga practice pa ko tagaan ko ni mo goy alamag. Unsa may kaya aling buhaton. Dawat kilungo kaog sumbag. Unsa ni paghimbag. Lord, patawad kung ikaw may napraktisan. Hindi ko sinasadya, tinuyo lang. Ibaw ka kung saan tinuyo. Kaya waka pa yuta si imuya, kaya kung
sa kay tinuyo yan. Okay ba, makakaon sa ato kalainan. Mausan na akong nalainan. Kaysa na, sa tanan pwede ko trahon nga nung ikaw pa. Steady lang ko magpapa kay wala ka amang yagit. Sa tanan pwede ko trahon nga nung ikaw pa manak. Ay sorry, wala ka anak pulit. Nakabot sa iyo ba kay wala ko tas langit. Kay gusto kong biligdit lugaw may gipalit. Bisita. Kinlord pa. Pag kinlord pa kang buhang ka. Kinlord pa ba sa ginoo ka? Ha? Kinlord pa ba unsa ginoo ka? Kinlord pa ba unsa ginoo ka? Drug lord yun, pwede pa. Gusto ka man yung Diyos, sige pwede ra. Ikaw si tangina. Dagan lagi Diyos ang mga Kristiyano, gipunaan pa Diyos na tunto. Ay pa Diyos dong, kay Diyos nga color murag mailo. Napay Diyos, napay Diyos, mara yung Diyos nga, murag lupot, marag lupot nga way pangilo. Diyos ka, fuck you! Time. Yo. Yo. O bago pa ko sa eksena pero dili ko magkuwang. Kung hait ni manok ni GI sige taori nagbuwang. Kay bisag unsaon ni mo gunahon dili ka kadaog na koy Jimon nga tiguwang. Kung feeling di mo hait ra kag suwang. Kung pagawangay sa eksena ang basihan o layo ra kay tagap. Narapil lang kalit ang taga-Danau kay abig sikat naman si Dap. Gila ay raguro ka, boss. Ganun gipaatbang maninimong mauligayo, guys. Dili ni mga ganahan nga kabatol, boss. Mong iatbang na si Dice. Sa tinuod lang sa stop ramsad ko sa Rapulo kapoy na kay untang magpaila. Swerte ka sa una ni mong duwa kay mo naatbang sikat na. Kaya bisa ka sa pwede ti kang pag-awson mong ay kung palaguta buhang nga ka. Tag-iyam guys sa hulik ako. Di pag-awas mong ganyan ako sa hulik ang tag-iya sa mo taba ikaw nga wako kaila. Dili pa ni tinuod nga ako at taga-Danau may gihimong pampagana. Sa sunod ako magpasabog, boss. Ikaw man ako hit-hit ani marijuana. Oh, sabog, hit-hit, marijuana. Hoy, joke ra ba sinmutan ako kung papa. Ihatag tanan kusog ug sa batil ka munat. Dili ka makatupong. Kaya mo improve ang kada adlaw nga sinuwat. Malas ka sa pagkakaroon, Ginoo may imong nabagat. Nga pag-andam na mista kay kita ra daw magatbang sa gubat. O dili kang jari, sayang wala si mista. Kung makikita mo to sir, pakisit na lang kung kailan laban namin sa gubat, Sir Anigma. Desperado mo sikat. Mao gi MC nim niya ang idol. Wala ni Jasper nga mo boom kung tagatawag nila nimo kay idol. Mo bilibra ko nimo do kung mapasikat yung pangalan nga di sila magbase sa idol. Nga araran nimo may bawan tungod sa kanin tawagog idol kay pangalan dili na idol. Sa banga kita maguna pero dili ka makalabaw. Ang kunto banga ako sa una pero ano na ang Danau. Yan pa siya, di pa daw na siya ako. Kinsa man ni ka imong anino? Ay lagi na balik-balikan nga mas tiguang pa kanako. Kay pangutan-on pa sila mas tiguang pa jud kanako. Itandi ato nong, di ba? Mas tiguang pa kagnaong. Janliyo, kay ba ang bad trip kay kunimo? Kay mong gatag dili pa kamao. Please patulawon ko mo aron ni makamao. Kay gusto na ko nga duwa, kamao sa kamao, kaantigo sa antigo. Di kay tagaan nga bata nga magpalaban pa sa antigo. Oh, magpalaban pa ni sa iyang anti kay magpalaban tayo sa iyang anti kay burad daw nagbunggol. Kay muhilak pa doon kung magkalibag tubol. Mo na kaon pagsantol. Hasta ang liso lang yun. Usa ka hangol. Murag bata o bata pa man jud ka tol. Gikilig sa si Angkol. Ikaw bata, sabi na bata, ubali lang bulbul. Unsa may lakaon
nimo nga nung sukol makaka-idol. Basta pagtuon nimo kaya ra ko nimo pilyon. Baka pa kaya ka dong bisag kinsa pa masulti yun. Kang ambisyon nimo nga mo daw. Kuto ra jud sa ambisyon. Kay literal nga banga ra ka dong. Sayon dali ra kang busgayon. Sakto to ka sa hulma pero dali. Sakto to ka sa hulma. Sakto to ka sa hulma pero dili pakalikon. Kay ginamara ka sa lapok sayon ra kang bukon. Kaya ra kami pustak bisag gamay pa kog bukton. Malay isod sa imong utok. Ginamara ka sa labok. Kaya ra kami pustak bisag gamay pa kog bukton. Mga na hinoktok yung mga libangdong. Hinoktok ang ha, ayaw utong. Nanghinoktok na kaya awag yapon kagits. Nanghinoktok na kaya awag yapon kagits. Di pa ka magsilbing idol nung labilang ang kontra pagits. Gits na. Gits na lang. Sakto to sa pangalan pero panako uwang pagkasakalam. Para na ako uwang pagkasakalam. Kay bata pa ka dong. Mulitok pa kag-am-am. Kay bata pa ka dong, mulitok pa kag-am-am. Pero pusla na yung isod lang, bis pakanon ko ng tagam. Pero basin mo ilak, ayaw na lang. Pasalamat ka, buutan ko nga maguwang. Di pa, ako maulang. Pasensya na kung medyo litoy ka na bitaw. Kay gitaw te awad ako ng amaw. Kay di ko gusto nga, lay bata ang magsabaw. Kay di na may tuyo sa akong lakaw, kay niaray ako diri para maglipay o maglingaw. Kay mga nakapal lang, ko malingaw. Kinsa masal malingaw, ang kontrahan nga, halaw ko may sa nahalaw. Big piece akong gipakita, bahala buti di, alang yung utok bulinaw. Sa kabila, alang yung utok bulinaw. Kaya kung kanila makontra, kausahon na ko nagkilaw. Manimahaw rin ko, sayang-sayang lang sa akong bahaw. Kaya, unsa ra may talent ang magpakawaw? Ay noon, baka sa naong oraw. Last round kay Lord. Last. Game. Dili sa panginambog sa pero yung mga idol, idol ra nako. Timan kan GI ra ka. Kan GL nako. Walay GI kung walay GL o walay GL kung wala ko. Bias kay Rapolo kay gipapil man kun nila. Dili ka makadaog kay silingan on mitata. Gitarong ni disiplina. Maong pasensya na ninyo. Gidaw-daog ang bata. Mamubaos rapod ko. Ay pagdahong mga kanayang kamot, musagid na sa kong ulo. Gisoklan, di ka balagin na akong wala na ko respeto. Produkto ni sa pricing niya, ikaw kay pag-rebel. Magbaha, nigmitrusad ko mag-isgot na nag-level. Nakalimti na si Lawrence, kaya ako na bagong musulbong para Rookie of the Year. Makilaw karon kay luma na kay nang gigamit nga estilo. Mga sikiyat dol, kadako lang na imong ulo. Wala kas danaw, mga sigaga-yaga kay naakas bugo. Ikaw man tay na ilang nga taga Danaw pero kanang dilim ka mong boto. Kung sa battle isgutan, sikat na kay si idol, mga achievements o lisod na kay makabot. Kaya abig sikat patakara kag pasod, o basin wala lang ta ka nagasinabot. O dili ka kong gigo, si Gia akong ipasabot. Patakara magkagpasod, mga akong bala ni lusot. Ipabatol ka ni Gia sa Rapolo kay para ikaw kay matarong. Imo ginikanan nagilak kung sa kahimtang ni mo karon. Walay sala ang Rapolo sa pagkamatay sa iyong anak. O sugo nis panahon ay kabalakan sa pamilya ni makauli pa ni Apan. Sulod na sa kahon. Kung sa Rapolo na ay walon, ako na bahalag balansi sa tuo. Karong si Pamati idol nga nakaistorya na nimo ang Ginoo. Silingan dahil mo tata. Ay kung ila taga-dakit ka kaya nagsilingan mo sa agta. Si GI, kung pagkukuhay mo, mas matik ang tagway. Round 3 na Lord, wala nang atrasan. Patay na akong patay, pero una lang. Round 3 na Lord, wala nang atrasan. Patay na akong patay, pero una lang. Sunod na lang akong buwak, apil pagkaang. Pero joke lang, hindi sa tigapat yun. Iwan nga ako yung apuan. Diyos baya ka.
Justang. Justang. Ay pagpagkaroon inyong Diyos dong kay di ka ngayon. Kay na corona among Diyos dili sungayan. Kung mao ni imong Diyos ay pagtuo kay sungayan. Bisaya pa kay kuan. Si kuan. Nay kuan, si kuan. Abig na kay Diyos sa pangalan imo ko mapaluhod. Sus, di ko muludin mo sakit-sakit ang kastuhod. Ito, seryoso ta. Nagtuo kag imo ko mapaluka pa. Sus, nagtuo kag imo ko mapaluka pa. Ay pag-speak na to kay karong gabi una. Di ka katilaw na ako og tsamba. Kaysa ginaingon pa na ako kaliya. Sa kataugan gamay ra imong tsansa. Ay imong tsansa. Kaya ang mata sa kay di man ang mata sa insik gamay ra. Kay di man ang mata sa insik gamay ra. Never jud ang muda ko bisang magtama pa. Mao na isuot sa imong utok. Mao na isuot sa imong utok. 50-50 ka aling duwa. 50-50 ka aling duwa kay gamay na imong look. Este 50-50 aling duwa kay ako imong kabatok. Piso pa ka sa larangan, ga-practice pa kag tuktok. Sunod pa kasi mo kay gamay pa kag utok. Mano isuot sa alimpatangan kay gamay pa kag utok. Mga isod sa alimpatangan kay gamay pagkakutok. Sakit man paminawon pero kinahanglan ng dawaton. Kay gusto lang kang makat-on ka dong mong gitagaan ti kag leksyon. O leksyon. Dili ko magtutudlo pero tudloan ti kag unsay saktong pagtudlo. Kita ka nang imong 5 katudlo. Para lami naglulok o katagi nagbuto. Kaya kanin pahingin una, magkagwanta pa ning Maria. Kaya kanin pahingin una, magkagwanta pa ning Maria. Kaya kanin pahingin una, magkagwanta pa ning Maria. Lisod pa yung makauyap, wala ta man sa itsura. Pero wako ninyo nga batik ang tao pero mura. Ana jud ba? Ganliyo enda ba? Post ko na to kay murag daog na. Ako na lang tapuson kay murag lunggim na yung duwa. Nice game bra. Ako na lang tapuson kay murag lunggim na yung duwa. Nice game bra. Pero ang lakapan lang kay wa magsilbi yung bagong mita. Unsaon ang utok wa man sad gamita. Puro kill sigirag pabida. Ang resulta ay naipikambak hinuon sa kontra. Time. Rapolo dumudong daron sa Bugo City. Kalye 22 Resto Bar. First battle. Idol o second lord. Pagpaka to balik. Sulit mga bagong sulod sa Rapolo. Judges decision 3-0 para ni Ken Lord. Billy Bastard, Andreas Matos, Black Rose, Judges. TJ, Ken Lord, round 1 is gitablan ako tungod sa Istanbul. Na-Istanbul lang ako sa Ken Lord, pero sa rebat, which is okay. Then, nagkuhan siya. Parehas na material. Tungod lang sa Istanbul. Kaya Istanbul, kay plus points na ko ang rebuttal. So, mura siya, gitablan ako siya. Kaya, round 2, ground 3, which is lahi na ang isaka level sa kuhan. Duha ni Ken Lord kang idol is same ragyapon yung Matapi, which niya Istanbul kasi. So, minus points. So, tie round 1, round 2, o ground 3, Ken Lord. Kakin Lord ko sa round 1, Kakin Lord kay mas dako siya impact sa crowd. Sa round 2, Kakin Lord gyapon kay mas dako sa iyang impact sa crowd gyapon sa round 3 mo. Yo, Bryce, 317. Ari ko ni Ken Lord, all 3 rounds sweep siya kay na-Istanbul direct class, siya direct play na performance. Content-wise, mas bukat ang ginawa ni Ken Lord. Props niya kay kapwa sa maribat. Proud.